Hello mga langga. Napangunta na sa inyo mga langga. O may section ninyo. Ni ako parapol. Ala. Ni ako parapol. Sige, sige oh. Ini si langga. Ini si may money. Nay 20, nay 50, nay 100, nay 500, may 1,000. Oo. Ako ni isa ka eskwelahan man gud. Isa ka estudyante ra ko kuwaon sa inyo. Sige may una nakakuan commit. Dito ta kanang klase. Sa unahan ta. Yan mga kagusok, maradyaw na adlaw mga Surigao doon. Dari ko kuma Surigao. Kailan ko ni Mokol? Dili pa, kumampa. Si anak ni ni Bob. Ah, ni Bob, ali. Anak ni Bob, buinas ka kuman sa ako. Ini si Jalangga. Look, may kwarta niya sila yung. Nay 50 pesos, nay 100, nay 500. Nay, kompleto si Ja. Kompleto si Ja. Si Ja nakauna, si Ja nakakuha sa ako. Commit. Yan mga kagusok, i-shake si Ja. Ikaw mag-shake. Sige, ikuan dia ano pa i-rumble yan. Mga kagusok i-rumble. Yan, swerte ka ikaw makakuha sa 1,000 sa 500. Yan no. Okay na, final na. Sige. Ako isa sa intero eskwelahan manggod, isa ra ko kuwaon. Yan. Magubot ka diri, ako ihangad para di makita nimo. Magubot ka sa isa kung pila mo makuha na challenge na kwarta. Okay na? Okay na. Oh my god. Hayay! Uy, makita mo. Yan mga kagusok. Maka-pressure. Yan, makita ninyo mga kagusok ko. Ato challenge, ihangad na to kay para di makitaan. Sure na ka. Ama naman. Second to the last. Ini? Sure na. Isip-isip mabuti. Sa lima ka stick, isa rin makuha diya. Sure na. Sure na. 100% sure na ha. Sige, kuha ang imo nakuha kung sure na. Sige guys. Tanawa. Lantawa kung labay. Ako ba sa eskwela lantawa pila. Lantawa kung pila. Lantawa. I-blow. Dili na stick. Ay, may stick. Stick. Yan mga kagusok ko. Sa ato challenge si Jay nakauna. Sila nakabuinas no. 50 pesos. Yan mga kagusok. Wala si Jay. Xerox sa. Atagan nato si Jay ng 50 pesos. Yan mga kagusok. Congrats gyapon. Yan mga kagusok. Thank you so much. May kasulti. Salamat sa nakakuha gyapon bisang ginabmay no. Yung nakuha sayang o jari ra bang 500 og 1,000. Yan mga kagusok. Yan shout out may section. Mendel. Brad Baboy, mabata ka dyan na buwinasan, no problema lamang si Quinta na dawat yan mga kagusok. Shout out sa itong mga followers. Si Jay Buinas, oh. Masaon taman, 5 stick ini. 5 stick ini siya, magpili sa mga kagusok kung sa iya makuha, no. Kung saan nato nakuha niya, 50 pesos man mga kagusok. Mga kagusok. Daghang salamat mga followers.